Makakita ninyo nga balance exhibition dugang sa paglinaw sa atong dason-dason na video ninyo mga higala o atong pagasugdan ang balance exhibition. Ang pagbalance sa duha ka kutsara diri sa tukong o akong gipakita ninyo mga mamser idol ang dugang sa kalingawan nagdidalit sa ninyo ang pagbalance o pagbalancer sa duha ka kutsara diri sa tukong.